Ayaw, mag-ilangkat na. Ayaw ba? Kaya mga ako nang yung tiang. Pagmanda. Kuya, kinakatabat. So, Kilos ka pa si Nakay? Masa mo? Matun sa mo? Ay, magtatang ko. Ama natulog sa tingkay. Wag na tulog di ah. Ulag, unta tayo ito labayaton. Gamitin mo mo to. Naglag tayo labayaton ba? Sinagawa naman na kang gawa, no? Ang tawa. Bingkay. Ano yan sa tingkay? Sana, haman. Nagkasabot ko, kinagdawdahan. Wala. Kilos ka pa si Nakaulian na si Dr. Tita. Kusaan man, bakjian. Bakbak mo siya. Kilos ka pa si Tingko lang na ulit. Just post. Alas 8 na nag-ulit. Kinsa? Bingkay. Nagun sa man. Nandula daw sila. Hello, tita. Tulog ha. Wapoy pasalamat. Grabe sa abo. Mahihirapan. So this is our favorite apoy. Gabi. Grabe sa nagtangkay ani oy. Pwede ng pangbunan. Ibunas ko. Magkuy ka sa mama? Kuyog naman dito. Kuyog ko. Dili na ako magkuyog. Tita. Ano, hindi makamagkuyog? Grabe po kakagastador, no? Kanina 20. Grabe sab ka mura kagkuan, ha? Hindi ka na po ani. Bye. Oh, by the way, I'm gonna teach you how to lukot-lukot na apoy. So, just like this. This one. Dapat imo pa siya i-open kay para walay alimato, kulay mga everything, mga kanamerot. So, you're going to do it like this. Ana, ana. And then, ana, tapos ana, tapos kana. Butangan mo siya og ana, tapos ana. See? Ala mag-abri na kay mo agas man. Then, this one, the purpose sa ani kay ipasok ni mo diri para lock. Palibhasa, mayaman ka, di ka kabalo. Chares. Chares, guys. However, the disadvantage ani kay kunin mo ang kamot. Like this one, kanang maglagom-lagom. Pero, ano siya, mong favorite rin sa bukid, guys. Oh. Mainta ka naman, Lola, kaig batang nutaron siyang puno, Lola. Kadali ra taron, pila ra na minuto, ito makbubi, no? Makbubi ko yung butang ang kunibort, amatot na intok. Ha, me? Oo. Oo. Kadali ra. May matang gloves tuto na lingaw ko bagay ikaw gabi eh. Ka gloves. Basta po, sama, basta pa man. Kani siya ang kailangan natuhuan kani mga puti-puti. Inahatag kan Anton ganila, Lola? Wala siya. Ano kay Lola? Okay ka, Lola?
Na kay makabuling no bagot si Mod no nang buhang ka. Karahay. Pag amo na ka ganyan, pauli. Intawa kinig ko ikaw. Ha? Amo na yung butante. Ha? Dito. Kasi na na. Please, ilawon sa ilawon. So, Aldi boy, Aldi boy, Aldi boy, Aldi boy, boy, boy. kana ka pasimban dia? Naon sa na. Ah, lula pagtugo kat sigam. Labaw? Kayo sa mali pahatan. Ama pabay sa pagtaba di ama ha, maligsam. Butay sa ang lingkuran. Nya. Dati makanda na personal makanda na. Personal makanda ka aking mangboto. Usa bang kad mandain kuan? Bagay to? Asa ama. Gayad si ama paka-impero magayad si ama. Pagtugo ka lola. Kung bagay ka ama, kana ka og expect to in return. Sa dira gud ama kay ang sila ram gyapon makasalaan na. Sige pag kana ka nang pagtubay so pagtubay kay politiko no. Impero ha. Anday magmantika. Ang til bantay kay basi kuan, maipatong ang til ipatong kay maipit. Kana pasimbahan kana nagbuto ko manok dan. Sa akong sinapalin. No kay mami ama balad may patina patuon. Tuoy kidnaan baba jitay ki. Bisag unsang mga sulay pag-uyog kay lain karon ang kalibutan. Lagi mapalit na sa 5 kilos. Og kabali mangyod ka mga to. Kabuli daw pag ama. So paniyo toy man. Pagsimba. Pagsimba. Ang kami yung ganda na palabutan ko. Katubot makauban ka nung dito ka. Hindi ka maagin mo. Kung ang siya ang Kasing-kasing. kung ang siya ang kasing. Dili na di ay kaya. Kago. Kung sunod. Manjod. Ayaw tuo ka. Ako yun ang tuho. Pagsimba. Simba na. Nakay magita og tuo ka mga gayta. Kuha na Ginoo makasunod ah. Kana makauto kasunod ah. Kuhitan ba naman ako. Kainay ang mag-asalo. Kano pagkalamas ta? Da. Okay, aboy ka. Ako yun ang tuho. Kana ka gay nagtuto ka kuha na lola. Diretso ka kuha relasyon og Ginoo kana kag kuha oto. So ka oto og kasipyat. So og kasipyat ka oto og kabagslide ka magaka oto. Kay diretso ka kuha ano relasyon og Ginoo. Dira kami sa yaman di hades kami sa. Kan bolad. Ano matamba? Adi ta bagas. Di ako so na kay mag-ilisan ma. Sa buko na dagan.
Warad balad no di ata. Ikaw na. Dugang eh. Ikaw pa na. Hanggang pa na. Ito deh ko ama. Ikaw. Na po. Gisugo ba ikan ni kagpangapoy. Sige na kaon. Ikaw na atong ko ano, natong sa gulad o bulad atong apoy. Namay ka mga tao karon mapalit sa 5. At 5 kilo. Lula, sige ang gaya kang kakwa magyado bag lula. So, wa magyado pang lutuon. Para magyado kang iling-iling gaya dubag. Warad lahing ka lubin ni RJ. Urot kay maparan. Nahawa na lagi doon. Impa kuanta, impa. Nakipasi. Inta mak na med ka kadyo doon. Kakuha ko na kain patang ani ama ka. Patang adan sisian nagpabayayan ko makani. Agkatang ko gihapon kabakbak sayang kagasto ta doon. Kasi kana man good ka budget doon sayang. Kuno na atag nga pat-pat og matakot pag tinarbaho ay. Kakonsensya kara kay tato ko kahit manibaling. Pagangungog kara kay kamat pat-pat og matakot pag tinarbaho. Kuno na ang agi kuha madigyam ka kwa no. Tingli parang na yung araw. Bugtong anak. Kan doon pabayan ko kay kani sentro so kani ka negosyo. Kaya nakita na ko ang kanang sweldo sa master teacher ba kay kanang 40,000. Di ba? Magmaster sa ako. Kaya para buhi na ni. Gwa, sabok. Ako ito ka. Nakaon. Pag-uli ni mo. Sige na. Kuha na ni. Hatag na ako ni. Yan, uy. Hindi ka di masugo sa iban ba? Sige na, ban. Nakaon pa ko. Ang sa'yo, sudan ninyo bayot. Kani? Itlog man ko. Di akad ban. Ginapagbalit ni mo. Hatag ng ambiang. Butang na. Ha? Nakailan na? Ano kami dito na ta? Nakay ma. Ha? Sika na kay? Pagkadatos kung kano ubot. Lula, kung dagas ka pa, bahala ka to. Kana ka magpagtubay si politiko kung taon. So pagtubay kina, sige kag pa-imperno ita. Kung ita kag daog, aw di suportahan. Ita, kuha, way personalay. Labay kapag makadaag maka mga politiko no na kay kayabot ta. May maghinumduman kapad. Huwag na naman mga buhok sa iri. Bullets. May doon mga bullets. Ay ban di akad ay ban. Paspasan na to ning luto kay para. Nag-iyo lola na kay mabag-iyo kwa. Sudan diya. Then noodles. Yan ang mapamahaw na ganyan naglain kay noodles kay manda. Babi nagsira sa'yo. Ay to. Ka kung iya. Hindi ka parmas isagaan ta. Ano, mapindik ka pang lina ko matuloy. Apendik daw din tulak makaon. Pwede ka kagat mo. Kagagipad mas so sayang mas. Darwa da ang kan. Adobo lain gatag adobo kon to nya. Sa gatag balat boy. Di ba piltuhon dra og ambutan tubig gamay. Butang bulad. Kaya kadagan pud nang apay ninyo oy. Mohiyos manggod na. Kaon Ito ha. mahurot nagkaon ninyo. Yes. Tata Is tata grabe gabi ni kanat pan. Grabe na sa to.
Mata si Otto. Ang abat. Skin to. Nangindaskit kuha. Na. Sumakuran malamig na pan. Ang makanin na pan. Dito na ako. Di ka na iba. Ay, panyuto kitad man. Sam. Ha? Naka naman ito, Sir Sita. Naka naman pa sa makagpangitaat ka. Anak daw ka inay. Unta. Sir Si. Hindi man. Eh. Nag-chat siya ka asawa daw ka anak. Ambian, kaya na pa nahihulog. Uy, hihulugan ko na. Ano ba? Ambian, di magkakasugo. Nauan hindi masuko. Sige na ban ba? Hinel, pag hinel, paglakaw. Ay, pagdagan-dagan. Oops. Pagla, agad aki bayaton. Takan ako abi ka pasahon sa ka copyright ah. Wala man ka sa balita man. Ka copyright at ka ako vlog. Ay siya maghadjad og sulsul. Gani. Kaamano ka na uyang. Tubig mo, be. Ha? Pagkuha ba na si panugo ba? Di masugo na magsipanugo. Ganahan ka pa rin. Nagsimbak na karotakan mo na. At nakalumot ko. Baso mo, be. Ay, para. Kapag ka dito ban ka. Paglapuhan tag-unahan si Ita. May suka no diha. Wala. Bago kayo mag-uli ka din. Daki mag-umalikat. At marang. Nasangyan tan no. Ay mo sa imong lolo. Ay ban, nagkuha na pa si lolo nimo. Wala magigilabdan. Hatag saya habagin. Ito yung bag. Mabigel na pod na ah. Bahala na. Dawan na ibotang was. Pamahal ajian. Nembe nagbabikil kay Wala. Bosek bujag no. Kaya han, tumahan ka ikaw da. Tumahan na natin takas tumahan pikita ko. Kanay ba ikaw? Kaling kasubrang kat lockdown tas ikaw to no. Naman lockdown ka ko tahara ko sumut. Kay mawat tibo uranay di nang kasagan at tibo bagsak no. Tahay ka basa. Ano sabon ni pandag pagdot ko. Wat sabon ni dia. Ko naman dito maglulay gugmahan. Gugmahan ka? Kung lang ahas mo. Ano, agi ka ng lulu korong bo? Lolo Alejandro. Ganyan naman yun. Galapwa sa atat puso. Suka ang pulit. Kama makaubo sa tanan yan. Jago ko ng kuwa. Napig-apuan ng lili. apa doon? Mama. Mana pa na tata ka kali makapan panalangin tamang kuha. Pamang sabok. Enggak. Sinabi niya. Ano naman kung Anak mo di, ang pulag gagawan, bahala, kastarangan na. Wapatin pa ito ba? Ano ito na daw? Kapaso. Sarah. kakanda. Yagat ang gatimatan ko kung Hindi ka man at mano. mamang panday. Hindi naman panday. Tanan, taga-IPL, dat atapon. Marang. Nagdalag motor sa papa ni mo ba? Ang gagawin niya. Kaya mo bagay kan magal makabaros niya. Okay. Bayaran din pa kuha. Din na kay pa si SSS. May pat kadawat din.
Ganun tabi. Agi, ma'am. Mana nito buka gato ka tabaan din puli ka. Mga nakay ano. Kato na ayo. Darot mayo din, mayo mushrooms. Kana man di madagas sa apa eh. Puntaan mo na puntaan. Kada kantung kapi kagin ato. Ano mo? Sana pigit-bit. Makapi kagin. Namak daw kan Pasti masuk ke gedung. Wah aman aha. Aman. wala pan. Ha? Wala pan. Para mah. Tak betul. May kayo. Wow. Hebat. Ikas. Pa-apply yun adan doon. Permantar. Mas nindot manggot kaya kena kaglisod. Kaya sa tagpaik. Ginaling. Ang bisa anak, Mais. mais. Kau ganun. Itong pan. May tang pingsid ko. Aman tumpaan. Ito sambok na grocery ko. Pero yung budget ang maso. Pag-utang ko ganitan. Pag-swipe ko to credit card ko. Utang ko dat SM. Kagin papa. Kabag ang kagin yung pag modol. Yung pagkagin ko Aso ka raw. Nalingawang kong ustago. Taroan. Paano lagi tago ibon? Ito. Suka. May mabana no. Grabe ka guys. Sabot ka gagawin ka namin. Napipilahan ito na aqua ko. Ang tawon. Sinutang ko dito at SM. Ang swipe ko. Credit card ko. Baru nung ko man akong tampit sa Lucis. April. Alam makagaling katamay no kay anan utang kara pa minigta utang. Una ninyo. Gagamit ito akong receipt. Pero 3 minutes. Nakato ka Gian. 4 minutes ko ba ito ka Gian? Okay, kain pa ko. Okay. Katan, dito man na-base ko sa una. Nakuha ito December. Kulang apad kan pigbayad ko kan dito sa libo. Ako na nagkanjat dabaw. May magad-utang ko jak na bagas. Daw mga dilat sa ubag. Sa boarding house. Ano man ginalun ko idat. Nilalo. Daw dia. Laak. Natata. Kayang ka. Laak. Mayam ho? Wa gud ko ka. Ko ka. Ika naman, ginalan. So, maugay kagap ito yan. Saan ako ba't ako mais? Gusto ka yan ginagawa. Kumayo ko yung bantasa. Kaya natin humayno dia. Ako pa mabarita. Padahang pa nasib. Iba kang bunod. Ang tawa. Lagi anhin mo lang kanina mo. Ay, mamandak bagas to kagyan. Tama. Mga, sorry Lord, mga babalingan. May angad ka. Malay pod nada magtanod na mo gani na. Ispay mo. Ito order, ispay. Ko na dawatan magabi. Naigi ka. Kung ada pabagayan ito yung bayan, kinakakonsensya. Palagot manggod po kay sila kuan grabe makapanungog. Lulas kan manghad ka ng mga ataw. Makasalakad manasi. Ang gaba ano nasikat Ginoo. Ito bahalag kuha kan doon basta pamagay kag gihapon. Wala. Ito Roger gabi pag-usip niya. Agi nga din matang kanay bagas. Pero ato, anak. Pa ispay.
kanilahayan, di magita kanilahayan. Atong giling ang gabi, ang tanan, tagaan. Pero ang honeyboy. Pamahuwal ko. Nagtanda Hmm? Pahuwal. Kapag kagawad sa'yo. Bulsoy ko. Napanak ko ng galing, bilhin sama. Nabigat. Patakan din ang akan nagkuakan, aka disqualify ka na. Giling nga ganik aging dapat picture na parang Abay ka pa. Ay katatabuton. Ginoo. base makagi ko si kamaya kagi ko kakwa pero ano kagi ko bagastod si kan ilingan naman tawara kahimon lutsay pero nahantay kita kwan lutsay bisan tano pad eleksyon sige nagbagay si lutsay Kanyang musudan. Mano kinutsay man ha. kama kagi ko yung kadarwa ka upad ikaduwa gabi ang galimot na kanyang baywa ko maandi ang kay mamulo pa sa kawang kay no lahi kay man yung prinsipyo na bilog kay kana kay sinamok da so kana naglabanan kasi ikaw kigad kagi ko pang ano kasi kan kwadan unya na kigboto makagi para matibot kana lagi kay pigmeeting kid Bukat. Maka na ba? Nakon ko? Kung ano niyo, may pa mo? May maka ginaling mo pa. May maka ginaling mo. Saba. Hindi malulong tig-adyawan manasin. Tig-adyawan ko, adyawan. Adyawan ka, adyawan.